Lisod sila. Kung lisod, kalisod ang uban, mas lisod sila dire. Try ninyo. I-try ba? Sa try lang ninyo. Anhi dire guys. Oh, may dalan din eh. May dalan? Nang tabutan naman eh. Dili ka gipagi? Dili ka mahadlok sa alas? Mayong adlaw guys, nako karon sa usa ka suok nga sitio sa Barangay Libuna, Bukidnon. Kanang matag hilit ba kanang layo gid siya tuyuonon. And naisa ka story nga nakapatats sa akong dughan. Kahit ang mga butang nga dili na to gusto ma-experience pero na-experience niya inana. Another COVID story siguro gyapon ni guys. So kauban ako karon si Miguelito Arapan. Kumusta man? Okay ra? Ganahan pa kag-eskwela? Ganahan kag-eskwela? Ganahan pa. So kani guys, ang yang story ani ni Miguelito is iyang mama is nanganak tapos dire ang ila is nabughat daw tapos nawala during since pandemic time, so na-charge daw nga COVID ang case. Unsa na itabuog to pag to nimo sa imong mama gidala sa ospital tapos wala na nakabalik gimingaw kasi mong mama mingaw kasi mong mama. Nagusa ni trabaho ni mama sa una di ay ibasok imong mama na unsa may naitabuog to katong kuan, unsa may naitabuog tong di ba nanganak imong mama, nanganak. Hindi ka magpanganak sa imong mama, nakuan dayon kana dayong naunsa nagsakit siya. Tapos gidala din sa hospital. Tapos unsa may naitabo din gidala sa hospital? Wala nakakabalik dayon, wala ni mo siya nabalik kita gisab. Huwag gid mo siya nakita bisag kuan. Katong pag-agto yung hospital, wala na ni mo siya kita kanang wala na gyud. Di sila magilubong. Nagkain yung nakaati. Yung nga nakay kasi iya. So, diris na nagpuyo. May muntag. Maayad ha masulom tama ba na? Bay? Maayad ha masulom. May buntag na no? Muna siya ang papa ni Miguelito. So, kuan, kumusta man? Bay, kumusta pag kuan? Lisod? Lisod tayo. Lahi ra gitong naay partners ba? Lahi lagi. Pero amo ka magtrabaho karon ba? Kasi Yan ko sa Sinipon. di sa sentro. Naglaw. Ano pa inadlaw? Pila mong adlaw dire? 200. Pero walo ka oras. Oh. Pero nakaundang ko sa trabaho karon. Karon naglisod na pud ka karon. Diba kay trabaho. Tapos ang niya. Mo ka ba nimo kani igsuon nimo? Oh. Siya na po tanaw gali guys. Hindi lang kameraman na kan na. Ay igsuon ta kuno ni sir ang kawan mo na siya nagbantay karon. Sing ano nimo ma'am? Irene. Oh, igsuon ni sing ano ni sir nakalimot ko. Lolito. Ni Kuya ni Bay Lolito, iyang igsuon si Irene. So kani karon nadiri karon giduyan ang iyang anak ni ato sa iyang partner sa una nabiyaan for 3 weeks. Ang problema guys kay is now kuan pagid now wala na sa iyang trabaho. So lahi ra gid na nay partner. Kumusta man sa may gigatas ninyo ni? No? Gatas sir. Naibergan. No need na nga i-explain guys kung unsay tabo kung makasabot mo silang sitwasyon. Basta guys, try ninyo og bisita. Try ninyo bisita ang area. Ako mag-try lang ko unsa ko matabang sa ila sa karon, unsa ko makaya sila sa karon. Kay di gyud ako kaya madupahan pud tanan kay didto gigan sa eskwelahan. Daghan pud kayo may nakuan. Daghan mi kay may
nakita nga nanginhanglan gyapon. Pero ang story lang ni Miguelito sa iyang pamilya, isa gid sa pinaka makatouch. Kung maghila ka gani ni ato nasad ko maghila. Nasay gahila. Okay. Lisod lang kahimtang, lisod pang panginabuhi. Ang request nako, challenge nako ang government, ang LGU. Try ninyo og touch diri nga area. Try ninyo og touch diri nga area kay basta challenge gyud ako sa kay wala man ako tuyo nga manhig diri nga lugar kanang ang akong tuyo is maligo ra ako sapa niya. Nakita na ko diri nung gibalikan ako sila niya. Nagtipok mi sa school nga base. Nga ako kabalo nga basta story sa teachers niya. Nay nga story man among isakaan diri nga side sa bukid. Basta I challenge sa LGU regardless kung sa Libuna siya nga LGU, kung asa man sila, I challenge you nga to extend the help sa ila ha. Lisod sila. Kung lisod, kalisod ang uban, mas lisod sila dire. Try ninyo. I-try basta try lang ninyo. Anhi dire guys. Okay. Basta kung kwartahan pa lang ko madupan ako sa tanan pero dili na lang ko siya kaya tanan pero please. Basta try lang ninyo. Anhi dire nga area. Okay. Ang area lang guys ha, walay signal. Radyo, ang dalan, lisod kaayo. Pasalamat na lang mi kay naay si Bio nga nagkuan sa mga gabi, nag-uban-uban. Basta iko kasabot basta kay self-explanatory ang ilang sitwasyon guys. Ako hangyo try to visit and bring some goods para sa ilaha. Sa ginagmay nga bugas, pwede na kayo na. Para sa ilaha. Basta, salamat kayo, salamat. Salamat sa Senyor. Pero makay ko, kuhan, parang tako nga para tama. Ginagmay rin nga, kuhan. Hindi ko magpakita. Ano? Aya. Hindi ko magpakita kwarta. Kaya maura po akong kwarta, sir. Kasi mo, balik rin siguro kung kuhan, sir. Sulat law. Ay, nakita. Gagmay nga tabang sir, ay nakita ni. Ay nakita sa kuan. Salamat kay sir ha. Sa unta magampot ang nay kuan napaymuanhin sa inyo diri. Agtos ako. Salamat din sir. Ma'am, ano na sa ako, kaya ra na. Pasensya kayo kay mo pagit akong nakuan. Nandun mo tumusubos. Ha? Ano sa mi? Sige. Dora sa kabot na tinapang kuan. Bila? Dua? Duha ka tinapaog. Mura gyud na. Dua ra ka tinapa? Pila ka kilo nga bugas? Unom tag-utar kanamo unom. Matagos na sa ila nakadawat sa unom ka kilo nga bugas ug duha ka buk tinapa. Mudaw na ilang nadawat nga ayuda katong gi-quarantine sila pero katong time nga wala sila gi-quarantine, wala daw sila kadawat og ayuda dinhi nga area. Wala na gyud. Kabalo na mo siguro unsay nungdan ana guys. Miguel. Bay, unami bay. Salamat po guys sa pagpadayon. Ang yan gatas ana, ang kilo mo ko na sa kasimana. Ako na isa ka pila ka pa kanang dagko yung ikuan. Kanang mga dagko Maabtan og pila ka adlaw. isa ka semana ang duha ka dagko. Katong gina. Ay, dai. Kana nga size. Mun duha ka ana, may isa ka semana. Okay. Sige. Panikamutan ako ng kuan kun sa akong mabuhat ha. Pasin ka mo ng gimong instrumento sa Ginoo sir. Nakatabang sa mga kabos nga nagkinahanglan. Unta. Tama lang sa makaya. Ma'am. Sige. Balik namin. Salamat. Bye-bye, Miguel! Liko ka ora, balik-balik.
sa una abi na ako na magliko-liko ko abi bawal.